Okay, mayong hapon mga katil. So, bago lang kita nakauli gikan sa pagsimba sa atong buhay na Dios, no? So, salamat kaayo nga malamposon ang ato ang panagsimba sa atong buhay na Dios. O talaygon kayo nga atong buhay na Dios tungod kay kanunay siya nagapasinati og mga kahibulungang bultang. Kanunay siya magapasinati og mga maayo kinabuhi taliwala sa tuang sitwasyon karon apan iyang gipapil og iyang gipadama kanunay sa ako ang kasing ug nahuna na dili ta magpadala ani atong sitwasyon tungod kay diha nato ma-realize o mapil nato nga ang ato ang hunahuna o kasing-kasing pag magpadala ta sa ato ang gibati, so diha ang panahon na ma-depress ka, no? Mo na nga ay ikaw karon nga nagtan-aw og naman kay mga sakit nga gipanghambin-hambin diha itugyan og gisalig diha sa Ginoo, no? Kay gaingon ang iyang pulong nga duol kamo nga gibug-atan kay papahulayon ko kamo og ilisan sa Ginoo og gaan nga yugo ang imong mga suliran og mga kasintian karon. Mana nga dili itugot sa Ginoo nga mabugatan ka sa imong gipangbati karon, no? Muna nga kana ra mo ra gini sikreto ato ang pag-alagad sa Ginoo, mo ra gini sikreto og magmalahatayon sa mga kasinatian kay nato diri sa kalibutan mga katiil. Mintras buhi pa ta ng kalibutan, dili gid dili gid ta makalikay sa mga kasinatian aning kalibutan tungod kay maunay lamas sa ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Damor ka nga makasinati og mga inana, mas damor ka nga mudot-dot ka sa pag-alagad sa Ginoo, dili kay muundang ka sa pag-alagad. Kay muundang ka sa pag-alagad sa Ginoo, imbis damor ka na nakasinati og mga inana, mas damor kang maus-us ana, mas damor ka nga makakaluluoy ana. Muna nga ikaw karon nga nakakita sa akong video, dili aksidente nga imo ning nakita karon, muna nga tan-awa og sabta kini nga mensahe kay gatuo ko nga makatabang og makadasig kini sa inyong matag usa nga kinabuhi kay dili lang kay ako ang nakasinati og mga balatian, daghan pa ang nakasinati. Muna nga ikaw diha karon, be careful sa tuang matag usa nga kinabuhi kay ang Dios wala siya minsaad para iyatag pakyason. Mao na nakanindot diha mga katil nga gihimo ang saad sa Ginoo para tumanon, dili kay parehas sa tao gihimo ang saad para pakyason. Muna timan-an na to mga katil nga ang saad sa tao gihimo gina para mapakyas, pero ang saad sa Ginoo gihimo na para tumanon, para imong ma-appreciate o masinati nga ang saad sa Ginoo para imong masinati. So dot og pag-alagad sa Ginoo para diha nimo masabtan nga waday ka pasagday sa Ginoo. Kana lang. Love you all. We love you sa inyong tanan mga katil. Salamat sa inyong suporta and God bless. Palihog kog follow, share pod. Salamat. Bye bye.